Oh! Wala kita wag og buwis buhay para makatabang lang kita. Wala na milay mahimo tungod kay hapon na pud kayo. Total gamay-gamay na lang ang baha, pero delikado pag hapon kayo ni. Pilit kami nga mo labang ani. So amping lang ta. Teng, nena lang ya. Pilit nga mula pilit ning mulabang aning baha aton kay hapon na pud kayo. Layo pa kayo migulian. Solngon na mo baha. Tara. Kay naabtan mamigbaha, pilit yun mi mo pauli. Tungod kay layo pag yun kaayo mig ulian, gikan sa bukid, padulong sa poblasyon. Gitanaw sa ni diri ang agianan, kung asa mi pwede makaagi. Tungod kay grabe na yun kakusog sa uwan, unya pag abot na mo sa lungsod, wala man di ay uwan. Maugid in town ni trabaho sa mga charity vlogger nga tuang tumong diri nga makatabang ta sa atong isigkataw. Labi na yun katong mga tigulang nga dili na makakayas pag panginabuhi. Sa dili pa di ay gina-enjoy na mo ang tanan. Kutob sa among makaya, gikalipay na mo nga malipay ang mga katigulangan nga among masuportaan, labi na gyud og makita na mo sila nga magkatawa in town nga magtan-aw sa amo. Ang ubang mga tao nagtuog simple ra kay among trabaho, pero grabe ang kapait sa among nagian. Uwan init among nahiaguman para lang gyud nga makatabang. Maayo pa kay namong kaon-kaon diri sa tunga sa sapa. Pero wala may ga-expect nga anang pagkahapon perting kusuga sa ulan og diring dapita wala nami magkadimao kung asa mi moagi. Wala nami kahibaw kung asa ni dapit. Ang importante nga makapauli mi gikan sa bukid ngadto sa poblasyon tungod kay lisod kaayo og ari mi maabtan og gabii diri sa tunga sa lasang or diri sa bukid. Dako kayo mi kalipay nga bisan unsa ka pait ang among naagian, makauli ra gihapon mi sa moa nga safety. Dako pod kayo mi kalipay og ma-inspired kayo mi sa among gibuhat. Labi nagdaghan kayong mga kabataan nga na-inspired sa among gibuhat. Mao nang kutob sa among makaya, maningkamot mi. Kay kahibaw mi nga daghan pa kaayong nagpaabot sa amoa nga mga katigulangan diri sa bukid. Kakapoy, kakutas ang among mga gian, singot, grabe, nangauga na lang sa among mga lawas, nangabasa na lang mi sa uwan, pero naningkamot lang gihapon. Daghan kayo may mga challenges nga mga gian sa among kinabuhi. Pero wala ni namo igsapayan ang tanan tungod kay ang among tumong dinhi nga makatabang ug makapa-inspired sa mga kabatan-unan. Nalipay kayo kog dako na kong kalipay uban sa akong team nga grabe kadaghan hasta mga bata nga wala pay kamuwang-muwang sa kinabuhi na inspired sa ato ang maayong buhat ang pagtabang sa mga katigulangan nga dili na makakayas pagpanginabuhi. Daghan kayong salamat og dili mi muhunong sa pagpaningkamot nga makatabang kutob sa among makaya. Dili mi makasaad kung mabuhat na mo ang tanan, pero kutob sa among makaya nga makapa-inspired lang mi. Tungod kay ang kwarta makita ra, pero ang indulhensya sa usa ka tawo, usa ka tigulang, dili ka na makalimtan hangtod sa kahangtod. Og bawno na nila sa ilang kamatayon, og kami kutob sa among makaya. Dili pa ni mao ang tanan sa among pagpaningkamot. Daghan pa kayo mong makita sa amoa nga mga challenges sa kinabuhi. Og atangi pa ninyo ang umaabot pa gyud namo ang mga videos sa mga katigulangan kutob sa among matabangan. Og kining tanan gikan ninyo. Dili mi maingon ani kun dili tungod sa inyo ha. Og daghan kayong salamat. God bless natong tanan. Ayaw mo kalimot sa pag-share kanunay sa atong mga videos kay ang usan niyo ka-share dako kay ikatabang sa atong isigkataw. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo na lagi mag-igo sa tanan, kutob sa makaya nga makatabang pata sa mga katigulangan nga dili na makakayas pagpanginabuhi.